walay pagkausap. Sige, isaya-saya, mga kamot ibayaw-bayaw, mga hawak ikiay-kiay, huwag tangan na ang mga pagmahal. Sige, ilukso-lukso, dito sa langit ipasulong mo, mga pagdaig kaniya, dito mag-iusap kita. Sige, isayaw-sayaw, mga kamot ibayaw-bayaw, mga hawak ikiay-kiay, huwag tangan na ang mga pagmahal. Sige, ilukso-lukso, dito sa langit dito mag-iusap kita, dito mag-iusap kita, dito mag-iusap kita. Oh, oh, oh. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Pagkatamis sa imsaan, kung parang duuning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing, makinang puno sa pagparaya. Kung amahan, ikaw ang tandaan, 95.3 FM. Manugang katapusan, ang tanang tao, imong gihimo sa larawan o panaway mo. Sayaw, sa lumbang agisan mo tata, kamay kusog, sama sa agila. 95.3. Kita magkaruya, kay katabang tasya, nga magpasan sa atong mga dala. Pagkatamis sa insaan, kung parang tumuling akong kalat, may kalipay sa kasing-kasing, mahinang puno sa pagpadaya. Kung ang mahal, ikaw ang tanan, ang sinugdanan, ugaw katapusan, ang tanang tawag, imong gihimo sa larawan o panaway mo. Sayaw mo, lukso ta, sa lumbang agisan mo tata, na may kusog, sama sa agila. Dili ta magkaluya, kay katabang tasya, na magpasan sa atong mga dala. Sayaw mo, lukso ta, sa lumbang agisan mo tata, na may kusog, sama sa agila. Dili ta magkaluya, kay katabang tasya, na magpasan sa atong mga dala. Dili ta magkaluya, kay katabang tasya, na magpasan sa atong mga dala. Na magpasan sa atong mga dala. Akong gibayaw ang kamot sa pasimba, ulos nga gamanay kagalay ka, ipasulong ng pagay hinahagan mo. Tungkol sa kumabong na wala mabago, mapapagkamot sa panday, ulos gani mo lang kayo magkasari. Tungkol sa kaluwasan niya na ang punto, ipatubaw ang pagay hinahagan mo. Sayaw, lukso, tungkol sa kalibay na ibang ko, dili ka kung nagdamo tayo,
Kalimot na nabiruhan mo yung bugayot sa imo. Di pala nung bugayot sa pibo. Kalimutan mo pagkakamanan di kayo dito ka. Kung ika'y natumba dahil sa mga problema, kaibigan, tumayo ka, huwag mo magpapahinga. Kung hirap ka man, Sa imong pagkatao, adunay maayo lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanan panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Kapanayaw kabalaka, ang tulong sa Dios Ginoo ang tuna. Imo siyang bahandi, kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, yang ikutlo sa balaang kasulatan. Na butang may katapusan, mahanaw ang tanan, isang kalibutan, mahanaw sa Butag sa tanan ng Ekson. Ang atong oras karon alas 5:50 ang mapabiling Kabuntagon pulong mo. sa kalat sa labing alam ng Dios o sa Di mausap tibuok pwersa sa kalibutan. Sa ngalan mo sa atong station manager na Karen Gideon Canario, sa ngalan mo sa atong general station manager Ricky Ryan Makasaon, anin mo sa ang inyong higala kayo ang amigo din sa FM Radio sa 95.3 at nangyay sa kabukiran sa Tanay City, Negros Oriental. Pag sa itong mga pinalangga ng mga follower kasi din ang stasyon, mayo punta o sa tanan nga magawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, ilabi na sa laing mga nasulong sa tibuok kalibutan. May buntag ka na itong tanan mga Ekson, happy Sunday everyone. Nga itong hatagan ng panahon ng Diyos, makaatuta sa balay ka ng buwanan, bisan na sa mata na may lalong denominasyon o pundok Ekson na importante na itong isimba ng Ginoo nga mo'y angay na itong pasalamatan. Itong pasalamatan ng Diyos nga medyo di na kayo ulan o niya migloran mo sa hangin o itong sayran sikat atong huibis Ekson until kahapon kanunay yun nga nagbuhos ang makusong ulan dinhi sa maong dili lang tingali sa Negros Oriental kundi sa kinatibukan tingali sa Pilipinas Ekson tungod kay medyo dako ang giagian kayo sa hangin Ekson. Masalamat sa Ginoo adunay mga sitwasyon o mga area tingali na nawanan sa mga probiedad o mga kaptagan panamalay o sa ingon ni anak mga kaigsunan
ato lagi gabong mapasalamat na Ginoo sa kahimtang sa sitwasyon nga maabot sa atong kinabuhi sa kalibutan. O may butag na tanan nila binas sa atong kaigsunan dinhi sa balod. Sa ako nga tulo ka mga anak sa pagkakan o sa tanang kaigsunan dinhi sa balod o sa Pilipigan o sa kasagagan o sa country sa mga ilang family o sa naman po mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Jan Rubiti, sa pamilya ni Brother Juan Rubiti, sa country sa pamilya ni Brother Mario Tilhig, sa pamilya ni Sister Rita Rubiti diha sa Kantalaki o dinhi sa balong mga kaigsunan sa mga Talon family, sa pamilya ni Brother Rabi Talon o ni Sister Mokret Kabanag ng Gading o sa atbang mga kaigsunan sa pamilya sa mga Amanting family, sa pamilya ni Nang Elisa o sa ilang mga apo o sa ilang ihang mga anak punta tanan nila binasa mga Mabilog family diha sa Dapit sa nagtuwan sa pamilya ni Brother Kuber Mabilog, Sister Alma o sa ilang mga kamag-anak o sa mga Silva family, sa pamilya ni Sister Christina, Brother Elmer Silva, sa pamilya ni Brother Jolie Silva, Sister Percy, Brother Joker, Brother Hiner, Sister Runami, bisan pa man sa mga kabanat family, mga kaisunan o sa tanan nga mga Adaya family ay butang kanimo diha Brother Dina sa Adaya, Sister Rin Adaya o sa mga Lasula family, sa pamilya ni Brother Alex Lasula ng mga Sister Mami o sa pamilya usab sa mga Filomeno family, sa pamilya ni Brother Joseph Toko Exon diha sa Kakataw yung punta kanino ka na nila binan sa pamilya usab ni Sister Presley Filomeno o ni Brother Perla Tano Exon sa iyang pamilya o sa pamilya ni Sister Hilaria Exon o sa uban pa magkatawahan nga nagapalibot din sa mao nga dapit sa City Baloy ang barangay sa Tulinyo Tanay City, Negros Oriental o sa tanan nga nagasunod din mao nga dapit Exon may butang kanina na nila binan sa dapit sa Kamandag, Tuyupan, Pilipigan, Kasagakan, Nasindan, Sukuan, Latawan, Kanghatab, Kakwi, Namonbon, sa Pasto o sa nasong mga kaigsunan ato sa ating hanigan niya sa mga pagkampo. Labi ka man ano ba'y kumahan ka ganyan sa mga. Salamat o Diyos sa imong pag-iguban ka na mo. Salamat o Diyos sa imong pag-amping. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat o Diyos sa imong pag-atimang. O salamat o Diyos sa imong pag-ulit sa mga kinabuhi. Kaya mo kami iampingan ka nun ay diha sa imong pagkamahiyonan. Isa pa mas imong namong panimalahi. Sa akong tulog ka mga anak, sa akong kagangan, sa akong asawa nga nakaroon sa Saudi Arabia, na silang pagpahulay o Diyos din matahong mga kagabion sa mga dami. Ikaw mga proteksyon mga bantay. Hindi nang imong nilibuhan ka mga angin, mga proteksyon mga bantay silang makinahal. Isa pa mas sa tanang kaigsunan din sa balong kaman, dapit sa Pilipigan, nga pinanguluhan ni Pastor Efraim Yakapturan, o diya sa dapit sa Kasanggangan, nga pinanguluhan ni Pastor Arnolfo Villaganton, Pastor Nonoy Arias, sa ilahang matag-usap ka mga pamilya, sa mga Ilhig family, Brother Mario Ilhig, sa Campeller, o hindi mga tao, mag-alagan, mag-asimot kami ng kanimo, Ama, diya sa Espiritu Kapatulan. Ngayon na mo Diyos, nga buhatag usap kami panahon, araw kami, magkapasalamat ka na kanimo sa kanao kami ng katanan. Ngayon mo kami ipahiligay sa bisan unsang katanagman, bisan unsang trahedya, labaw sa tanan. Kaya doon na may mga bagyo unos, abang salamat naman, ngayon mo kami iapingon kami. Ini buhatag na, Diyos, maghatod na usap kami, mga lapas ng mga mensahe, alam sa mga espirituhan ng abay, araw kami, mahimong malikho niya sa imong tubangan. O makalahutay kami hantod kayo sa imong tubangan. Bisan pa man sa tanan nagwas karon sa Facebook Live, sa Visayas at Mindanao. Bisan pa man sa akong station manager, Pastor Gideon Delario, at siyang pamilya. O sa akong general station manager, ikaw sa mga panalangin sa kinabuhi ni Pastor Kim Ryan Makasakol, o sa ilang mga panginahanglan naman. Salamat po Diyos na pataklaan.
Kaya ikaw ang among ipasalamat at ipasulugan. Sa kanunay, matag-adlaw, imo kami nga gitagpo sa tanan ng mga Panginoon. Labaw sa tanan, imo kami giapingan kamo ngayon sa mga pagkakas. Diya sa landong sa imong mga pako, O Diyos, magapasilog kami sa kasiguran, ikan kami mo aman. Tungkol kayo wala kami alam mahirap kung wala ikaw sa mga pinako. Ito kong himaya, manalagod ka ni mong tanan, pinag sa ngalan ni Jesus. Nagtanan bagay mo. Amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon, ang atong oras lapit na gyud alas 6 - 3 alas 6 sa kabuntag. Nini mga tagnaan, atong pasalamatan ang Ginoo labi na sa tanang kaigsunan nila sa Pilipigan. Nga pinakuluan ni Pastora April Nagaturan, kumusta mo diha Pastora? Pastor George Anelio, Pastora Jinky, sa inyo ang sa tanan. Sa mga Turan family, sa mga Panirio family, sa pamilya ni Sister Nini Panirio, Brother Bibing Panirio, sa pamilya ni Sister Maymay Muran, sa mga Muran family mga igsoon. O sa tanan ng mga Visitasyon family, sa pamilya ni Sister Diday Visitasyon. O sa pamilya sa mga Babor family, sa pamilya ni Brother Christopher Babor. Ilabi na sa pamilya ni Sister Dahil, sa pamilya ni Sister Lorna Dahil, sa mga Dahil family. O sa uban pang mga kasilinganan sa maulapit niya sa Pilipigan, Bayo, Untag, kaninyong araw. O sa tanan ng mga follower of listener sa maulapit, ang dapit niya sa kasaganggal mga kaigsunan sa pamilya ni Pastor Arnolfo Wilcanton. Kumusta ba po niya Pastor Arnolfo? Uban sa mga pamilya, sa mga Aguilar family, o sa mga Arias family, sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias. Adlaw karon nga Domingo mga igsoon, pizza 20 na sa bulan sa Hulyo. Ilan na naman pagkaadlaw, magpapas na sa Hulyo sa tuwing 2025. O kadto na nalamay 11 kaadlaw igsoon kay 31 man ta karon pizza. O ilabi na sa kinabuhi ni Sir Belinario Florentino, ikan kayo sa Davao City. Maayo kong taganil tanan diha sa Davao. Medyo diri sa Negros wala na may uwan, niya wala na sa hangin. Pero doon naging mga remembrance ang maong bagyo igsoon. Tungod kay ang atong mga tanong giayo kuso-kuso sa hangin. Dili lang kay nagabalik kundi nakatumbag yun igsoon ang atong mga tinanong mga saging. Ito na po nagibalik og tanong mga kaigsunan. Kanang tanan, dili man kita may magbuot igsoon, kundi ang ato nga mahimo maulamang gyud ang pag-ampo ngadto sa Ginoo. Pagpangaliya, pagpasalamat, pagday, paghimaya. Ining mga lawa maigsoon dili nato pakyason ang Dios sa atong kinabuhi. Kay atong ilhon igsoon, huwag tay laing dalangpanan, huwag tay laing salibdanan, kundi ang Ginoo. Ang ato karon nga topic mga kaigsunan, taguanan. Ang ato nga tema maigsoon, ang Dios mao ang atong dalangpanan o taguanan o salibdanan sa tibok atong kinabuhi. Kung sa may ipasinati sa Dios sa mga katawhan kani adto igsoon, nga sa diha ang mga katawhan mingdangop o ming pasalipod sa pagkamayo sa Dios, huwag ko sila pasali. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Renel Dolingoy. Kumusta mo diha Brother Renel Dolingoy? Nara magyapon ka diha sa Dumaguete. Mayo punta kaning tanan diha ilabi na sa area sa Ayungon o sa Bindoy. Ang Ginoo magapanalangin kaniyong tanan ilabi na sa tibok nimo nga pamilya. Ang atong station manager, ang atong general station manager, ano na sila yung mga plano sa pagbisita din ng mga dapit. Although mga kaigsunan, pinagi sa pagpanalipod sa Ginoo, hangtod nini mga lawa, wala na maging maunsa ang FM radio diri. Although doon na rin mga mekanism nga nangasunog, kanya pinagi usab sa kaalam sa Dios nga gipiyal sa ato ang yang gihatag igsoon aron ta maka hinay-hinay lang yun og pagbinti nini mao nga dapit
natong nagyapong naislan mga kaigsunan. Muna nga kapasalamatan ang Ginoo sa dakong pribilehiyo o kagayunan nga iyang gihatag kanato igsoon ilabi na sa kinaatman nga gipiyal sa Ginoo kanato ay ang atong kahibalo, ang atong kaalam dili gyud ni ato atong nagyog ilhon nga kining tanan gikan gyud sa Ginoo dili ni ato kawali ng igsoon dili nato ni angkonon mahinungdan atong pasalamatan ang Dios ug ato ni gipaambit ngadto sa uban alang sa kinahanglan. Dalay ko ng Ginoo sa walay katapusan ang atong oras mga kaigsunan dagdagan alas 6:02 na sa kamuntagon dinhi sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyo mga radyo. Ilabi na sa atong mga kahigalaan diha sa dapit sa Kanghata sa mainit mga igsoon sa Tamwag o diha sa Barangay Madinihon sa Bayawan City igsoon. Atong makita mga kaigsunan ang mga nangadaot sa bagyo, mga balay, landslide ang mga kabukiran, mga balay na tabunan ang uban, mga kahiyupan, nangaanod, tungod sa baha, mga propiedad, nawala sa ato ang mga kahilalaan mga kaigsunan sa nagkalain-laing lugar din sa Pilipinas. Pero kining tanan mga kaigsunan, usa lamang kini ka pinisik nga mga paghitabo nga angay nato nga ablihan kanunay ang atong kinabuhi, ang atong una-una kisig-kasing nga wa gyud tay aron mahimo kuno la ang Dios. Dili nato ikapasigarbo igsoon sa atong kahibalo, sa atong kinaanman, sa atong katakos nga kampante na makasalig na ta mismo sa atong kaugalingon. No. Ay ang kahibalo nga naangko nato gikan ginis Ginoo labaw sa tanan doon na ni sa gitawag limitasyon. Natay kahibalo nga wala ta kahibalo. Wala kahibalo ang uban, doon na po'y nahibalaan sa uban nga wala nato mahibalaan. Mao nga walay lain nga nakahibalo sa tanan nga mga plano kundi ang Ginoo ra gyud igsoon. Adto kini nga pasahon mga kaigsunan although ang atong oras apit na gyud nagpadagan ng mga kaigsunan unya doon na tayo mga bulaton karong mga adlaw dinhi sa balay kalabuanan nga gipiyal sa Dios ato ang kinabuhi alam sa pagatiman sa mga katawhan nga nagmatinud-anon igsoon. Maro ginatong ikalipay mga kaigsunan nga kita mong alagad sa Dios isip amahan kita mo imuhatag o una sa atong mga kaigsunan o maipagtulunan. Mao nga kita may maguna igsoon nga mahimo nilang kapaniminan, mahimo nilang sugdanan o mahimo nilang pundasyon sa kinabuhi sa pagpangalagad nito sa Ginoo. Mao nga sa atong kinabuhi karon isip Kristohan, atong lantawon, atong ibutang sa atong una-unang kasing-kasing ang mga katawhan nga doon ay Ginoo sa ilang kinabuhi. Kung atong kuhaan o dakong pagtulunan sa kinabuhi kung unsa usab ang ilang gihimo. Kaya dili ta mahimo nga magbalampuson sa tanan natong tinguha kung walay Ginoo. Dili ta mahimo magbalampuson tingali dunay moabot sa tawo nga ako kini kaya ra gyud nako. Di ko na nato kaya igsoon kuno ay Ginoo. Kaya ang tanan nato ka nahimo tanan nga ani ka nato wa koy bisan usa kadako ato even sa ato ang usa ka lugas ka buhok kung nangadaldag man atong buhok karon mga kaigsunan wa koy ato waani maabot ang panahon mabalik lang gyapon ni kun asa tagikan sa gitakdak nga oras o panahon base sa balang kasulatan moabot ra gyapon ta, mobalik ra gyapon ta sa lubnganan. Sa yuta igsuon kun asa matagikan. Ang atong mabilin, ang maayo natong kinabuhi, ang mga mayong pinulungan, mayong batasan kinaiya. Mao nay mahimong hanumanan sa nabilin dinis kalibutan kung ikaw ug ako
kuha na sa atong Ginoo. Wala tayong lain mga igsoon nga tinguha ang mga katawhan kani adto nga gisaligan sa Dios. Ato silang hatag kuhaan og dakong pagtulunan sa kinabuhi. Sila mo'y hatagan nato og ilustrasyon nga makabuhat usab ta nga makapahimot nga sa Ginoo. Ato na ning basahon ang mga Salmo kapitulo 32 bersikulo 7. Walay tay laing tagwaanan, wala tay laing dalampanan. Kaya sa panahon sa trahedya, kung tago taglangog mga igsoon, makita nagyapon ta. Kaya na ay mga kahimanan ron mga igsoon, bisag ato pagkaslalom sa yuta, matitig nagyapon ka mga igsoon. Unang wala tayo magkulay katawguan nato karon mga igsoon. Sa panahon sa kalisod, sa panahon sa mga problema, sa panahon sa kawalan, dili na ito kagaranti ang mga kaigsunan nga ang atong silingan, ang atong isig ka magtotoo, ang atong isig ka tao makatabang na to sa itong panginahanglan. Kaya siyempre, doon na po na sila panginahanglan. Dili isip na ito ikagool mga kaigsunan nga doon na tayo hangyo o tingali. Dili sila katugot na ito. Doon naging mga sitwasyon usap ni Ana. Dili isap tamang loon. Dili isap tamagoon nga may matanalahin naman si sister, si brother, wa magyod ko pagabita. Ako ang tagipalit ng tato gatas. Diba? Ato pong masabtan nga mismo sila, ano na sila panginahanglan, kaya doon na sila obligasyon sa ilang kaugalingong pamilya. Amen ba? Maoy hinungdan nga matutas Ginoo mo dago. Matutas Ginoo mo musali, kay dili gud ka mapakyas. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Christine Abraham Cabanag. Mayong buntag kaninyo diha sa Manisya nagwa sa mga kaigsunan sa laing mga nasod. Good morning Pastor, happy Sunday everyone. Ilabi na sa mga Cabanag family, sa pamilya ni Pastor Rinaldo Cabanag diha sa dapit sa Cabanbanang. Mayong buntag kanyang tanan diha sa tanan nga mga Cabanag family, ilabi na sa Pilipican. Although mga kaigsunan, bago pa lamang na ako nga nahulubilo mga kaigsunan, ang usa sa atong pinakalabaw sa IPs nga si Renante Cabanag mga kaigsunan, usa ka ano na akong katungdanan sa gitawag ko booking ng tribe. Muna nga matugpan niya, maso makahimamata pastor in personal kaya doon na po tayo angay na ito kay pangonsulta mga kaigsunan kabahin sa maong kalihukan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa mga Ardenia family, sa kinabuhi ni Brother Arjon Ardenia nagwasab sa itong programa. Maayong buntag kanyang tanan diha, ilabi na sa imuhang mga ginikanan din sa Lower Balok, sa pamilya ni Brother Marlon, Sister Josephine Ardenia Ison. Sa imong mga ison, sa tibok ni mga kinabuhi. Ang Ginoo mga panalangin, akong gikalipay, atong gikalipay nga ang Dios magapamuhat sa matag usa kanato. Wala ta nagmatter mga kaigsunan sa nagkalain-lain title o relihiyon sa kalibutan, kundi nagmatter o nagsubay ta sa pagkamaayos Ginoo. Hinungdan ang atong programa, wa gyud ta nagpinsyon kung unsay title sa simbahan. Ang atong nagipinsyon mga kaigsunan ang pagkamaayos sa Dios. Labisan pa man sa mga bagyo nga aming labay, hangin, ulan, mga tanong nato mga igsoon nga nangahapla, nangapunggot ng uban, i-enjoy lang yapon nato mga igsoon. Wala nato gihimo nga usa lang po ning hangin na ning sige raman namin ng hangin. No. Kini mga panghitabo, mga trahedya, wala rin mga panghitabo sa kinabuhi sa mga katawhan kani ato mga igsoon life ni Hope. Oo nga, pinisip lang ni igsoon. Bao nga, ikaw ug ako ang ayanta mo. Pasalamat nga tos kinulabaw sa tanan nining mga dawa na adlaw ra bagyo Domingo, Pastor. Oy, wat ta sa simbahan, nasa mata nagpailalo mga igsoon, wat ta dito mudayeg tas buhi na to nga Dios. Mulukso ta, mudayeg ta mga igsoon, musibat ta sa espiritu kamaturan, kay ang kamaturan maghatod ka na itong kagawasan.
Ingon diha sa Juan 4:24, ang Dios Espiritu o ang magsimba diha sa Espiritu o kamaturan. Unsa ang kamaturan? Mao ang mensahe sa atong Ginoo, dili mensahe sa tao. Ano na yung mensahe si Ma'am Christine Abraham Cabanag? Amen. Wow. Ato na ning basahon mga igsoon. Ilabi na sa to ang mga kaigsuonan nga nagsunod nining ato nga programa diha sa dapit sa Kalsagakal kay matud pa nila kanunay regioning ready ilang FM radio. Although ang ato nga station manager mga igsoon, si Pastor Gideon, dugay-dugay pa man ang Disyembre, maputo iya nga mga mensahe nga dunay mga FM radio nga iyang dalon diri kay wa man to padayon ato ang pag-ari niya sa Mayo may igsoon sa Thanksgiving diri kay wala pa man maabot mga kaigsuonan gikan sa Cebu tingali to mga igsoon usa sa iya nga viewer sa laing mga nason nga mao'y nag-sponsor nini. O niya doon na to yung mga Biblia mga kaigsuonan wala pa gid ko mga follow up tungod sa atong connectivity sa ato ang area igsoon. Atong basahon ang Salmo 32 versikulo 7. Wala tayong laing dalagbanan. Wala tayong laing taguanan. Usahay mga igsoon, mutakot as atong ginikanan, mga itagtabang ni Papa ni Mama kung adunat tayo pamilya, pero doon na sa limitasyon. Kaya si Papa si Mama, imong silingan, imong isika magtotoo, doon na po na yung panginanglan. Munang dili ta mag-goal. Dili ta mangluod dahil magsun, maingon nga si Pastor, wag ko, tugti ato. Si Sister, wag ko, tugti. Ano na ko nalain na, ayaw ko tagig meaning. Ayaw, katagig meaning nga, dili maayo, dili mao maison nga makapaloyan ato. Diba? Ang mitalidad nato mga igsoon nga mga negatibo ato ning tangtangon sa ato ang kinabuhi isip nga kita nangalagad sa Ginoo. Kay kung ang ato una mga igsoon mingon nga anong wala man kutukti nga dagko man sila sweldo. Si pastor na trabaho, si pastor atuwas na yung mga naso. Unya wag ko kutukti taon. Although mga igsoon na sa atong kinabuhi mga igsoon kung naata pero wa asa. Tinuod din ang mga igsoon. Dili ta mamakak mga kaigsuonan. Ano man, matapusan na to nagkalain-lain nga obligasyon. Matapos ang mga kaigsuonan kung dako ang batones, dako po ang ohalis. Dako imong batones, dako po ang ohalis. O sa manang ohalis, kana pang bulutangan sa batones aron mula. Diba? Matapusan na to mga kaigsuon. Muna giingon mga kaigsuonan nga ang tanan kinigikan sa Dios. Ato na ning basahon ang 32 sa Salmo 32 versikulo 13, versikulo 7. Ingon diri sa versikulo 7, ikaw ang taguanan ko o gilikay mo ako sa kadaot. Awiton ko ang imong pagluwas kanako. Kay gipanalipdan mo man ako. Kanang pagpanalipod sa Dios, wow, pagkaninduta. Ato bang ma-imagine mga igsoon sa panahon sa atong pagkatulog kung wala ta panalipdis Ginoo? Magkamata kahata mga igsoon. Nakadaghan kay mga tao sa kalibutan nga mga ilado pa. Ako mahinumduman gyud mga igsoon. Katong usa ka artista kani ato nga si Brother Rico Yan. Kinsa may nakailan ni Rico Yan mga igsoon nga grabe to kasikat pero pareha tong kukumartein. While sila nga nag-shooting sa Palawan maatong mga panahon na gawa mo gumalimot atong history. Mayroon ko mga kaigsunan sikat siya na atong mga panahon na. Pero wala to siya kamata mga igsoon pagkabuntag. Natingala yung mga kauban nga nung si Rico Yan wala naman ni mata na matay naman di ay. Nawala naman ay gininhawa igsoon. Muna sa itong kinabuhi ba? Sa itong pagmata, sa itong pagbangon, siyempre, ining mata ni mo, mubangon mo kita. Asa man ay tama igsoon, magsigil tag pito-pito, ining mata na to. Mubangon kita. O niya, doon na po yung mga sitwasyon, mga kaigsunan, nga sa pagbangon sa usa ka tawo,
Dili na kabangon kay dunay na problema. Pero ikaw, pero ako, pero kitang tanan, ihatagan sa kagawasan, labas o presko nga hangin gikan sa Ginoo. Wow! Pero ato masinati igsoon, kung ato mabasa sa mga news, doon ay mga taong mga kaigsunan nga nagliso na gani ginawa. Ilabi na sa mga hospital, ilahang hangin, sinugod, aron masustinahan ang ilahang gininhawa. O niya kaya ang oxygen, mahurot man na. Tagpila na magsuntag 16,000 ang tangke ana. O niya naghigda na ta, sao man na. Wala ito pasalamatan ang Ginoo. Lord, salamat sa bagong kusog nga imong gihatag kanamo. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon sa among pagkatulog. Niining mga adlaw nakamatami, yung nakabangon pa yun. Nakagawas pa mi sa among gikan sa among pagkatulog. Wow! Atong kuhaan o dakong pundasyon ang mga katawhan kaniadto. Nga naas Biblia igsoon. Kung wala sila ilaing di pasidunggan. Doon na may mga problema nga moabot nila. Doon na may mga paghulga, paghasi sa kinabuhi, kawalan-on. Pero ang Diyos mao'y naghatag o pamaagi. Nangita og solusyon na sila mabuhi dinis kalibutan. Ang ato mga obligasyon igsoon, aron mahimuot ang Ginoo, mahimot ang mainampuon kanunay sa Diyos. Mahimot ang muhatag og panahon. Maningkamot ang mga kaigsoon nga magkapaminaw sa mensahe sa Ginoo, nga magdala ka nato kadaugan. Maningkamot ang mga kaigsoon nga maminaw sa iyang mga mensahe pinaagi sa malang kasulatan nga mag-usab sa dagan sa kinabuhi nato dinis kalibutan. Dili ta maminaw sa mga palibot mga kaigsoon nga puro gyud negative. Puro gyud pagpaluya. Puro gyud problema. Puro pait ang isulti. Igsoon, dili mahimong pait ang atong kinabuhi kung doon natin Ginoo. Ano man, kontento ta sa naan nato karon. Kontento ta nagibuhi pa ta nining mga adlaw. Winungdan, happy Sunday everyone. Kaya wala tayo lahing dalampanan. Ang atong dalampanan o salibdanan, maulam ang Diyos. Kung sa ikiingon diri mga igsoon, matod pa sa city, ikaw ang taguanan ko, o gilikay mo ako sa kadaot. Wala pa mo abot ang 22 igsoon. Matod pa sa social media, nga gitawag og Big One, nga mutama diha sa Metro Manila, o mukalas daw o 100,000 ka mga tao o 50 ka mga katawhan, 50,000 ka mga katawhan nga mawatag mga Pinoyanan. Usa lamang ka na mga kaigsunan o mga pagpanagna sa mga katawhan nga nagprophecy. Pero ni atong minglabay nga bulan mga kaigsunan na matoy giingon nga bigwan niya pag-abot sa pizza nga ilang giingon wa may nahitabo. Hinumdumi mga kaigsunan magbantay ta sa mga tao magprophecy. Kung angay bagyod sila tuuhan kay walay makatugan sa insaktong adlaw o panahon sa dakong trahedya sa kinabuhi. Even ang atong kinabuhi walay maka-determine kung kanos anikwaon. Minungdan ang balang kasulatan, nagtukan ka nato gikinahanglan ikaw ug ako mangandam sa tanang panahon. Aron sa moabot ang katalagman, preparado ka na modawat sa kamatuoran. Amen ba? Even sa pagbalik ni Jesus, ang nasayon only one, maulamang ang Ginoo. Ikaw ug ako nasayon ta, wala. Ang atong masayran, nakitang tanan, dunay kinutuban sa kalibutan. Ikinahanglan masayon ang tao nga pila ta katuig dinis kalibutan, human niini bubalik ta sa 6 feet below the ground. Di ta magsalig sa atong pagka-abilidaran karong panahon na. Dili ta magsalig sa atong
inila sa katilingban magsaligta sa pagkamayo sa Diyos. Kung sa giingon diri, ikaw ang taguanan ko o gilikay mo ako sa kadaw. Wow! Doon na ba'y mga sitwasyon nga gilikay ka sa katagama? Doon na ba'y sitwasyon nga gipasinati sa Diyos nga dili ka makatuo na miingon ka kagwa pag yung Ginoo patay na gud ko, patay gud huwag Ginoo? Doon na ba'y nakasinati nini? Ikinahanglan maunay hatagan ato pundasyon, ablihan nato ang atong kasing-kasing una-una. Usa sa atong higala igsoon, dili na ko i-mention ang pangalan, although usa ni si kabuhing kadaugan sa ikinabuhi. Imagine nimo mga igsoon, while siya nagtambay sa daplin sa karsada o doon na siya gitiksan o gi-communicate, gidasmagan sa motor nga peting kusuga. Ako yun kay ang iyang motor nga iyang giparking mingsakay magyod sa motor nga minghuros pag-agi niya. Iyang motor mga igsoon, gatuo man siya nangagasgas nangapungan mga igsoon, wa man gyud bisag kamay gasgas. O niya siya nagsakay ra biasa, wa man po siya nagasgas. Grabe. Kung sa Tagalog pa mga igsoon, himala. Ako siyang gingan na ay Ginoo o kinumdumi nga na ay pinasay ang Ginoo sa kinabuhi. Apat ayaw pagsalig, di ta magsalig every time na ang Diyos. Ipakita lamang sa Ginoo nga nagproteksyon siya kanimo. Ipakita lang sa Diyos nga ikaw ug ako doon na kay pribilehiyo at ubangan sa Ginoo. Ang gadasmag mga kaigsunan, pungal guning motor o niya iya mag-videohan, pila na ko ito ka-meters mga igsoon, kagod ng iyang motor sa nagbangga niya. Niya ito mga simanahon na hapit sa ako atong mga panahon na. Pero nanaysayin ang Diyos, ako sa gingan sama sa akong nahitabo, pero doon nanaysayin ang Diyos. Pinungdan, ningon ko sa akong kinabuhi, Lord, ikaw na'y bahala sa akong kinabuhi. Ang sikreto sa paglakaw, ito giyan sa Ginoo ang imong kinabuhi, kay dili ni atong kinabuhi. Ikinahanglan mamalandong ka igsoon. Before ka mulakaw, Lord, diha sa landong sa imong mga pako, magapasilong ko sa kasiguruhan kanimo. O ang imong diliguan ka mga manunda, mo'y magaproteher o magaproteksyon sa akong kinabuhi. Kay akong gila, wala ako'y arang mahimo kung wala ikaw sa akong kinabuhi. Mo na'y tinuod igsoon. Kung atong basahon ang balang kasulatan, ang mga katawhan nga mainampuon sa Ginoo, wow, kipananhanginan sa Ginoo. Adayon ta mga igsoon, ingon ang Salmo Kapitulo 40 versikulo 1 ngadto sa 3, bulahan ang usa ka tawo nga adunay Ginoo. Bulahan gyud. Dili bulahan ang tawo nga adunay relihiyon. Dili bulahan ang tawo nga adunay sa gisilagan nga pundok sa iyang kaugalingon. Wala tay laing gisaligan ang Dios lamang. Kay ang pundok mga relihiyon karon nga napundar sa nagalaing-laing mga nasod o sa nagalaing-laing lugar sa Pilipinas, wala pa ang pundok o title sa simbahan, naa na ang balang kasulatan. O naa na ang Diyos kasi mo'y nagbugna nini. Maunga ako sa katawo kung doon ay Ginoo, mahimo siyang bulahan kay dili gyud sa maunsa sa panahon sa dagkong katalagman. Kawalan doon, problema, balatian, luwason yun siya sa atong Ginoo. Atong basahon ang Salmo 40. Ingon diri sa Salmo 40, versikulo 1 ngadto sa unahan. Ingon diri sa mensahe sa Dios. Matud pa diri mga kaigsunan sa Salmo 40, versikulo 1 ngadto sa 3.
Ingon ang mensahe sa Ginoo mga igsoon. Mapailubon akong nagpaabot sa tabang sa Ginoo. Usahay mo gud ata mga igsoon kanang gitawag bitang madali-dalion o niya walay pagpailob. Magdali yun nga ang iyang gusto ba mo'y matuman. Ikinahanglan mga igsoon mapaaboton unsa man ang mapaaboton yun na kay pagpaubos. Lord, kung imo ning plano, kung imo nang desisyon, kung imo gining kabubuton, mo'y matuman, dili ang ako. Dili ta manguol mga igsoon kung mapakyas ta, kay ang imong kapakyasan dili na mo'y plano sa Dios. Apan kung plano sa Ginoo, mao gini matuman sa imong kinabuhi. Kay dili matang may magbuot igsoon sa atong kagmaon. Na mukogi tag maayo mga igsoon sa kabukiran, mukogi tag kung unsa may atong trabaho nga gipiyal sa Ginoo. Na moingon ta mga kaigsuonan nga pinaagi nini madato gyud ko. No. Kay dili hawak ang atong kinabuhi. Dili hawak ang tanang panahon sa tao dinhi sa kalibutan. Ang naghawak ug nagkupot nini maulam ang Dios. Mapailubon akong nagpaabot sa tabang sa Ginoo. Gitagad ako niya o gidungog ang akong pagtuaw. Wow! Sa diha nga moabot na ang imong ipangandoy gitinguha, mauna na'y panahon nga gidungog ka na sa imong mga pagtuaw. Ang pangutana unsa may imong angay buhaton sa diha nga ikaw ug ako gidungog na sa imong mga pagtuaw. Mo ingon na punta maison, agdili pagyud ako, digud ko madato. Ayaw. Kay ang tanang mga mensahe nga magula sa atong baba nagdala kini kahulukan. Ibutang sa atong kasing-kasing kuna-una kung unsay atong kipugas, maojoy atong anihon. Ingon ang bersikulo 2. Gibitad ako niya gikan sa makuyaw nga gahom. Sa gahom nga lapukon. Nabay gahom maigsoon nga dili lapukon mga kaigsuonan. Kung magtanong ka bisol o gabi, sa Tagalog pa na maigsoon ka ng apara o bisol kay gabi raman na dito. Kanya kung mo ato kagtiyanggi mga kaigsuonan mo yung papili po ng gabi, bisol. Ano bisol? O na nga kung mo ato kas laing mga nason mga kaigsuonan sa laing lugar nga dili ni mo lingwahe, maminaw ta mga igsoon kay naay mga lingwahe nato nga Bisaya nga dili mao dito. Di ba? Katawag ta mga igsoon. Matod pa dire, gibitad ako niya gikan sa makuyaw nga gahom. Nga lapukon, gipahilo na ako niya sa batong bantilis. Sa tupa ko nakatukod ang atong pagtuo sa bato. Wow! Di ko na maluka bisag bagyo. Bisag unsaon pa nagtayo og mga igsoon kay ang imong pag-alagad ngadto sa Dios nakapundar sa batong bantilis. Unsay giingon dire? Gipahilo na ako niya sa batong bantilis o gipahilayo sa katalagman. Grabe. Gipahilayo sa mga katalagman. Unsa man ang katalagman? When we talk katalagman, trahedya, that is disaster. Katalagman, pwedeng balatian, pwedeng disgrasya, mga aksidente, gipalayo ka sa mga katalagman, or kawalan kay katalagman gyapon na kakulangon sa imong panginahanglan everyday para sa imong pamilya. Siyempre kitang baba o mama, dili gyud ta makalantas tong mga anak magsigig panghuyap unsa kaso bang mga ginikanan. Kay dili man pareha ang mga panguna-una ang papa o mama bahalag magsipuno ng mga anak basta kay salba ni akong bisyos kalibutan pagkaluoy tao sa mga anak. Mga ginikanan, mga papa o mama nga naminaw sa FM radio.
ibutang sa inyo kasing-kasing una-una nga inyo ng obligasyon ang inyong mga kabataan. Dili na obligasyon sa inyong mga silingan. Hello. Obligasyon na nato dinis kalibutan. Gipahilo na ako niya sa batong bantiles o gipahilayo sa katalagman. Versikulo 3. Gitudluan ako niya sa bagong awit. Awit sa pagdaig alang sa Dios. Daghan og makakita. Daghan ang makakita nini og mahibulong sila og mosalig sila sa Ginoo. Wow. Sa imong pagkakristohanon, sa akong pagkakristohanon, makita sa katilingban, katinud-anay nga dunag ko kay Ginoo, kay naasay pinasay nga buhaton sa imong kinabuhi, nga sila mismo makugang og masyak, nga moingon sila na aginay tinuod Ginoo ning tawhana. Apan ayaw pagsalig nga dahigon ka sa komunidad o katilingban, pagsalig ngadto sa Dios, kay ang tanang pribilehiyo nga gipiyal sa Ginoo naglantaw usab ang Dios kanimo kun dili bagid ka mahimo unyang garboso. Amen ba? Maunay angay na tong balantayan mintras buhi batas kalibutan. Si kinsa man ta kaniadto, si kinsa man ka kaniadto, dapat until now and forever. Kung maayo ka kaniadto, maayo ka karon, maayo ka hangtod sa hangtod. Dili ta mahimong garbo kung mauminto na ta dinis kalibutan nga atong gipuy-an. Amen ba? Kay kining tanan igsoon gikan sa atong Ginoo. Ingon diri mga kaigsoonan, atong basahon ang Salmo Kapitulo 69, versikulo 14 ngadto sa 18. Mga pangaliya ni Salmista David. Unsa man ang mga pangaliya, mga pag-ampo ni Salmista David. Si Salmista David mga igsoon, usa ka tawo nga gikahimut-an sa atong Ginoo. Sikat pa sa iyang pagkabatanon, sikat pa sa iyang pagkabata nga nag-atiman sa mga kahayupan sa iyang mga ginikanan base diya sa history sa balang kasulatan. Atong hinumduman mga igsoon, matag pamilya, matag igsoon, nagkalain-lain nga kahimtang sa tao sa kalibutan. Sama sa kinabuhi ni Salmista David. Si Salmista David mga igsoon, sa diya nga bata pa siya, aduna na say pinasay atubangan sa Dios. Usa sa katawo mapainomsanon, usa sa katawo nga naglantaw sa kayuhan, kayuhan nga gikan sa Ginoo, dili kayuhan sa mga tao. Amen ba? Ato bang nasabtan ang gamay sa bingay? Kung ang imong gilantaw kaayuhan gikan sa Dios, makapaambit ka sa kaayuhan nga gikan sa Dios ngadto sa ubang tao. Apan kung ang imong gilantaw kaayuhan lamang sa tao, gikan sa tao, mawagtang lamang na sa tao. Kay sunod anak may dili na kaayuhan nga madawat nimo, gikan sa imong isikataw kung dili kadawat sa kaayuhan, opposite kadautan. Apan kung ang kaayuhan nga gikan sa Dios, nga imong madawat gikan sa Dios, kaayuhan and forever, until now and forever. Ato bang nakuha ang gamay sa bingay? Kung ang imong kaayuhan nga imong naangkon dinhi sa kalibutan gikan sa Dios, hinumdumi makapaambit ka sa kaayuhan gikan sa Dios ngadto sa uban. Apan kung ang kaayuhan nga gikan sa Dios, wala nato ni tipigi ug ampingi, mahimo kang hamugiron. Amen ba? Mao nga ang balaang kasulatan gikinahanglan ato ni ayuhon pagsabot o angay natong isilsil sa itong kasing-kasing unaw ng sanabutan. Si Salmista David nag-ampo nangaliya siya sa Dios, kay nakahibalo siya nga ang Dios lamang mao'y angay niyang salibdanan sa panahon sa tanan niyang panginahanglan.
sa panahon sa kagubot, sa panahon sa trahedya, sa panahon sa disaster. Sa itong kinabuhi igsoon, isip nga nangalagad sa Ginoo. Mahimok man nimo nga kadugo, mahimok man nimo kaugalingong ginikanan o gisoon, nagkalain-lain ang hanay sa kinabuhi sa kalibutan. Sama ka Moises, sama ka Jose, nga lahi usap ang dagan sa kinabuhi ni Jose. Giayo siya og daog-daog siya mga igsoon ni ato mga panahon na. Apan si Jose nagpabiling, nagpaubos, kay nakasabot siya sa mensahe sa atong Ginoo. Ikaw ug ako dapat makahibalo ug masayog niining tanan igsoon. Pinaagi diha sa palang kasulatan, dili pinaagi sa karitula ug sa simbahan. Kay nakalain-lain gud ang palesiya sa simbahan. Lahi usab ang pamalaod ni pastor, lahi usab ang pamalaod ni pastora, basta nakalain-laing simbahan, doon na sa kaugalingong palesiya. Aduna na sa kaugalingong rules and regulation. Apan diha sa balaod sa Dios, hinumdumi nga si Salmista David, wala say laing giduulan, wala say laing giampuan, wala say laing gipangilayahan, maulamang ang Ginoo. Og sa diha nga nabuhat kining David, wa gud sa pasadi. Pwede bang ikaw, pwede bang ako? Yes. Pwede igsoon. Pwede. Bisag talikdan pa ka sa tibok kalibutan, apan hinumdumi kon ang Dios dili mo talikod sa imong kinabuhi. Wow! Bliss na bliss ka sa imong pagkinabuhi din sa kalibutan. Atong basahon igsoon. Ingon diri sa Sintay Inoy bersikulo 14 ngadto sa 18. Mga pangalaya ni Salmista David. Atong kuhaan o daong pagtulunan ang mga katawhan kani adto. Dili ng mga katawhan karon mga kaigsuonan. Napamina ang mga igsuon nga mutaas na gani o ginagmay. Wow! Mutaas mapod di ay mga igsuon ang pride. Di ba? Pero kung imo mausisa sa panahon nga nakahibalo ka mismo sa ilang kinabagtan ni adto, unsa kaha Ginoo ra na sayo. Mao nga sa atong kinabuhi pa mga igsoon. Kung si kinsa ko kani adto until now and forever, maayo ra gyud kang tao, di kita mausap. Di ba? Matud pa diri mga igsoon, ato nining basahan. Bersikulo 14. Matud pa sa bersikulo 14. Ingon ang iyang mga mensahe, dili na akong mensahe, mga pangalian ni Salmista David. Ingon si Salmista David, tabangi ako aron dili maunlod sa lapo. Giniha mga igsoon ang atong gibasa na ipahilikay ka sa gahong nga lapukon. Pero niingon nag-ampo si Salmista David, ilikay ako sa kalapukan kay daghang limatok. Sa manang limatok mga igsoon. Kanabang naslunangan mga kaigsoon nga sopsopo ng dugo sa imuha nga kalabang o sa imong ipalunang magtapok ko dayon dito mga igsoon. Ingon dire, tabangi ako aron dili ako maunlod sa lapo. Panalipdi ako gikan sa akong mga kaaway. Tan-awa ra gud si Salmista David. Kung wala pa siya panalipdi sa panahon sa gubat sa mga Palestihanon tali ni Goliath, patay kong Davida. Pero niingon si Salmista David, Goliath, wag ako magsalig sa akong kaugalingon, kinakabalo kong igkon ako nimo. Pero hinumdumi akong gisiligan, ana si tudlo si David, mga kaigsunan sa langit, iyangon po si tingalin, iyangon si Goliath, batoon, saplongon, tagaktak, usara ka bato, gibato, patay. Kung magsalig tas kalibutan, kay ang kinaanman sa kalibutan, edukasyon man, kay mauman na ipahari pad ako sa tao sa kalibutan, buhingon man, naman na sila iskwela. Nang ilog daw na yung ka, wow, okay na eh. Wala yung problema. Ang importante, wala tagilog daw sa Ginoo. Enjoy ang kinabuhi. Kaway, mawa na ito mga igsoon. Mawagtang na ito mga igsunan. Masagda ay sila, kaya wala sila makasabot sa ilang gibuhat.
Matod ka diri mga igsoon. Tabangi ako aron dili ako maunlod sa lapo. Panalit di ako gikan sa akong mga kaaway. Og niining lawom nga tubig. Nga dili ta kabalong bulang mo'y magkaigsoon sa lawom nga tubig maunlod magita. Di magita kaaptag 5 ka minuto pila may imong utong karon maigsoon. Ako mga kaigsoon kaniadto to. Makuha na ko ang 1 ka minuto kapin. Sa panahon nga kanunay tang nagsigig jogging kay bitaas po ang atong stamina. Karon mga igsoon bisa ko sa kaminuto maglisod ay gugutom. Apan si Salmista David usa ni sa kasambingay sa kinabuhi niingon siya, nag-ampo siya sa Dios, Lord, luwas ako, panalipdi ko sa katubigan nga nalaw. Basig na ibuaya. Panalipdi ako gikan sa akong mga kaaway, ug niining lawom nga tubig. Ayaw itugot nga lapawan ako sa baha. Tinuod ba ginamaigsoon kung ato nang iliteral pagsabot kung mulabang gani kag tubig kung hindi ka balo bulangoy lapawan ko kas baha. Pero kabalo ka bulangoy mag-utaw-utaw rin ko ka maigsoon murag ko kag itik ra. Tinuod bay ka nang dili kabalo bulangoy sulay mo bisag dili baha. Bisag wala baha o di mo kabalo bulangoy na unlod yun mo. Pero kabalo mo bulangoy mura magalakaw ro maigsoon. Munang sani kani adto magkaigsunan nga ningingon ang uban nga og dili gyud ka di magkumuto o mga igsoon nga og dili daw malumos makaagig lumos dili kuno kabalo mo langoy wala man lagi ko nakaagig lumos ni kabalo makumulangoy madagat man kusog matang manalo mga kaigsoon og pait-pait kusog matang manalo mga igsoon well tuwa dito sa senior kani adto nanarbaho kani adto kusog matang manalo mga kaigsunan diha sa pier sa Sikihor. Wala man ko ka hinumdum nga nalumos ko. Unya kani ato mga kaigsunan diingon pud ang uban nga og di gud ka madisgrasya og bayik di gud ka kabalo. Wa man po ko madisgrasya bayik. Nakabalo man sab ko. Kanibang tawo mga igsoon, kanibang istorya pinulungas mga tawa gyud ayo. Munang ikaw pasination kas Ginoo sa iyang pagkama-impersonal. Kay diha masukod nga doon nagod kay Ginoo. Wow! Sa atong kinabuhi igsoon, nagkalanglain matang organisasyon, nagkalanglain matang pagtulunan nga atong gipasilungan. Pero kung ikaw ug ako makasabot sa mensahe Ginoo kauban kita sa pag-alagad sa atong Ginoo. Dili kauban sa pag-alagad sa simbahan. Hello. Pangutana, pwede ba ko ana Pastor? Yes. Wala ta didi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Labaw sa tanan pag kinabuhi niini base sa balang kasulatan. Si Salmista David nga wa magani sa mag-agad sa mga igsoon. Nagipakaulawan siya panahon sa pag-away niyang Goliath. Kaya doon na may mga tao nga sama niini. Doon na may mga igsoon nga mulog daw nimo. Doon na may mga ginikanan nga musakit nimo. Doon na may mga silingan nga musakit nimo. Doon na may mga isig ka magtuto nga mo challenge nimo. Pero ning lumi, kuhai og dakong pagtulunan ang mensahe sa Dios. Himua siyang pundasyon nga dili malumpag sa bisan unsang linog sa kalibutan. Kay ang pulong sa Dios magpapili ni hangtod sa kahangturan sa katapusang kininawa sa itong kinabuhi din sa kalibutan. Ingon ang Mateo 24 versikulo 35. Heaven and earth shall pass away, but my word not shall pass away. Kinsay kasulti nini Dios Ginoo. Mahanaw man ang langit o ang yuta, apan ang akong mga bulong magpapili ni until now and forever. Mga mensahe nga maghatod ka natong kadaugan. Mga mensahe nga maghatod ka natong kausaban. Dili mensahe sa atong silingan, sa atong isig katawo, dinis kalibutan, kadunay kausaban.
Ingon si Salmista David, ayaw itugot nga labahon ako sa baha o malumos sa kahilagman o tabunan diha sa lubngan. Mabalakon ang mga inampuan ni Salmista David. Apan wa siya pasakti panahon sa kataraman, panahon sa kira, panahon sa kawalan, giatiman siya, giamungahan siya, gitakbo siya kay ang iyang giampuan tag-iya sa tanang mga buta. Wow. Ingon diri sa 16, tungod sa kaayo sa imuhang gugma nga walay paglubahan, gitubag ako o Ginoo, sumala sa imuhang madagayaong kaluoy, tagta ako. Kaya ang tinuod, kung dili ko maluoy ang Diyos, sigurado kita magtingkagol. So po na magtingkagol, pastor, magtingkagol sa kawaladon, magtingkagol sa sakripisyo, magtingkagol sa kaugalingong sakripisyo kay walay Ginoo. Apan ikaw ug ako mahimo tanggulahan kay dunay Ginoo o bala ang kasulatan nga mo'y mahatod ka natong insaktong pundasyon sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Mga mensahe sa imong porsoso mga igsoon, mga mensahe porsoso nga mga ginikanan, mga mensahe sa imong silingan isikatawo, doon na kausaban. Apan ang mensahe sa Dios pinaagi sa balang kasulatan mauni maghatod kanimo kadaugan, kausaban kalig-on diha sa paglahutay sa pagpalangalagan ngadto sa buhi nato nga Dios. Wow. Dunay awit mga igsoon, mausap man ang akong hinigugma, mausap man ang akong silingan, mausap man ang akong kinikanan, mausap man ang kalibutan, apan ang Diyos walay pagkausap. Meaning to say, ikaw o ako kung doon na kay Ginoo, insakto ang pundasyon. Kay ang pundasyon na mo kikan sa atong Ginoo, dili kikan sa karitula sa simbahan. The question is, pwede ba ko diini, Pastor? Yes. Lamang ikinabuhi ang mensahe sa Ginoo. Kaya doon ay sitwasyon, even ang kaugalingon ni mong igsoon, even ang kaugalingon ni mong ginikanan, even ang kaugalingon o pusoso ni mong isikataw, mo challenge sa imong pagkatao. Ato bang nakuha ang pagtulungan? Ang kinabuhi ni Jose, ang kinabuhi ni David, ang kinabuhi ni Moises. Manghinaot ang inyong ubos na alagan. Adun na tayo mapupok nga may pagtulungan. Pinaagi sa balang kasulatan. Tun-i o ikinaboy ang iyong mga mensahe kay maghatod nimo ni kadaugan kanunay sa atong inadlaw nga pagkinaboy din sa kalibutan. Unsay giingon? Ingon diri sa 17. Ayaw talikdi ang imuhang sulugoon. Kay ania ako sa dakong kalisdanan, pagdali o tabangi ako. Versikulo 18. Ania o giluwas ako. Ingon si Salmista David, sa panahon sa katalagman, sa panahon sa problema, nag-ampo siya sa Diyos. O ningingon ang 18, ania o giluwas ako. Ikaw o ako nakasinati sa kadaugan kaluwasan gikan sa Ginoo. Dili kalawasan gikan sa simbahan karitula. Hinumdumi o ibutang sa kasing-kasing una-una nga walay laing muluwas sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan, mao lamang ang Ginoo. Padayon higala, padayon igsoon. Kay naay Ginoo nga musabnay sa imong kinabuhi. Ania ako o giluwas ako. Luwasa ako gikan sa akong mga kaway. Wow. Si Salmista David, usa ka taong mainampuon. Si Daniel, usa ka taong mainampuon nga dili hipokrito. Nag-ampo siya, even nag-inusara. Usa ka mensahe
nga naghatod ka na to usa ka challenge sa kinabuhi. Mutamay man ang imong isig katawo, bulok daw man ang imong isig katawo, apan hinumdumi kung dili mo biyan nimo ang Ginoo, pasagdai sila kay wala sila makasabot, wala sila masayod sa ilang kibuhat. We just continue to serve unto Jesus. Ikinahanglan mo padayon ta sa pagserbisyo ng sa Ginoo. Ikaw ug ako ray nasayon nini. O ang tao nga nasayon nga dunay Ginoo, adunay mapaubsanon nga kinabuhi. Adunay mensahe sa kinabuhi nga humbleness and forever and ever and ever. Bisan kung sabay imong maabot o mararating sa buhay, dapat still the same ang imong kinabuhi atubangan sa imong sikataw, atubangan labaw sa itong Ginoo. Nga tanaw David sa kabuntangan, manghinaot ang inyong ubos na lagan, ano na tayo napupo nga may pagtulunan sa kinabuhi din sa kalibutan. Sa litong mga adlaw, doon na may seminar within 2 days. Tingali makalahib ta at doon sa Merkulis section. Mubalik na sabta sa atong trabaho magipayap sa Ginoo. O eskwela na sabang among anak, kining tanan akong ipasalamatan ng Ginoo. Sa kadaugan, kinaadman kay balo, muna mismo ang atong pamilya, kanunay tato silang gi-challenge. Kung unsa inyong nakita sa inyong amahan o ginahan, dapat sila mo sumbuga ang maayo panag-ingnan aron mahimo mo nga mahipagtulunan sa ubang katawan. Kay kami sumasalot na dinis kalibutan. Wala tayong lain kapabilin sa itong mga pamilya. Mao ang mensahe sa Diyos, mag-ampot ang mga isa. Labing gamahanan o mahigog maot ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pagkamayo. Salamat o Diyos sa imong pagkabutan. Salamat o Diyos sa imong pagkatiman. Salamat o Diyos sa kadaugan kausaban, kadaugan ng imong gihatag ka namo. Among gila o Diyos nga wala kami arang mahimo kuno lay kausab kinabuhi. Sa tibok na kong panimalay, sa among tulo ka mga anak sa kong gagangan, sa akong asawa nga nakaroon sa Saudi Arabia, sa tanan na mong kaigsunan din sa Baluklan, sa tanan mong kaigsunan din sa Pilipigan, sa tanan mong kaigsunan sa Kasagangkan, sa tanan mong kaigsunan o Diyos sa Kagwe, sa kinabuhi ni Pastor Argos o Diyos, Arias diya sa Bakong Aman. Ikaw mga panalangin, mag-uban sa iyong pagbiyahe ng mga dawa. Sa tanan ni mo mga alagad, nga nagkinebo sumala sa imong mga pulong mga mensahe. Sa tanan na mong makaigsunan, Lord, I declare blessing sa mata ko sa. Sa tanan nga nagasunod nini mga programa, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa tanan nga nagapaambit nini, sa tanan nag-share nini, I declare blessing sa mata ko sa kanila. Ablihi o Diyos ang tabuanan sa panalangin gikan kanimo. O ibubo o Diyos ang madagayaon nga gikan kanimo Ama, nga pinasahi, nga makita sa katilingban, nga naa ka sa ilang kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pagkamayo. Salamat o Diyos sa imong pagkabutan. Diya sa lantong sa imong mga pako o Diyos, magapasilong kami sa kasigurang kadaugan gikan kanimo. Dungog himaya nga nalagid kanimong tanan. Pinagi sa ngalan sa man, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan mo ngayon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo maison sa samang takna sa samang higayon o mga adlaw although dili gyud ko kalayo. Tungod kay mosayo ko sa eskwelahan. Tungod kay doon na may seminar within 2 days alang sa maong pag-ablin o sa laing semester maison in first semester. Dalang yun na Diyos sa ngalan sa labing halagdon nga Diyos o sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaol. Ano na sa pag-inyong higala inyong amigo sa FM radio sa 95.3 sa dayang sa inyong mga radio. Manamilit sa pag-ingon ang grasa sa Diyos o pag-ikambit sa balang Espiritu Santo, magauban sa tanang mga balagi kanurasa ang atong oras alas 6:56 na sa sayong kabuntagon. Happy Sunday everyone. Dalagon ang Diyos, hinumdumi, adlaw ng Domingo, alang sa itong Ginoo. Kung dili ta kasimba, makasimba ta sa itong panimalay. Makadahig ta, na nagdepende ang atong kahimtang sitwasyon. Kung naatas na yung mga naso, kung nanarbaho ta, pwede tang makasimba sa Espiritu kamaturan kay dunay Ginoo sa imong kinabuhi. Layo ng